Naaresto sa mga pulis sa DCPO ang usa ka alias Melvin sa gilusan nga drug buy-bust operation sa Ecoland Phase 2 Barangay 76-A, Davao City pasado alas 4 Miyerkules sa hapon, Pebrero 25, 2026. Nakuha og napalit sa mga otoridad gikan sa possession sa suspect ang balor 102,000 pesos sa gituohang shabu. Nakuhaan pa gyud kini og 38 revolver og mga bala. Ang suspect gikonsidera nga top priority illegal drug personality sa Davao Region. Gidakop atol sa implementasyon sa search warrant sa mga pulis ang usa ka residente sa Purok Uma Minterbro Ilang, Davao City ganihang alas 2 sa kadlawon Pebrero 26 kay sumala sa mga pulis na sakpan nila ang suspect nga si alias Love 39 anyos nga nagtipig og gituho ang shabu nga mibalor sa tanan sa 408,000 pesos. Nangapreso na ang mga suspetsado. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.